Morning. Mao ni atong sili nga ang variety niya Bisaya, Cebuano. Ang kuan ani niya, kalainan ani niya kay samtang hilaw pa, green ang iyang bunga. Mga tanawa. Green ang iyang bunga. Niya ni kahinog na una pa mopuwa. Oh, mao ni siya, oh. Ihabog kayo. Niya karon namuwak og maayo nga akong gitirahan og biotonic. Ganahan siya. Kani siyang tapad niya lahi sa ni nga variety. Samtang hilaw pag may pagka yellowish. I-compare nimo aning usa nga samtang hilaw pa. Oh, ayo tong tumoy. Kani kaning gipokusan nako. Asa ra to? Oh, kani. Oh, green kayo katong usa iyang silingan, no, may pagka yellow. Oh, kani siya may pagka green, oh. Inig hinog ani niya, puwa ni siya. Hang kini. Nya dili sad siya dagko kay Bisaya man. Ang mga Bisaya pero power kay ni. Oh, daghan kay bunga. Pala sili, pamunga og maayo kay ikaw mo akong padaghanon. Ganahan ko sa imong variety kay habog kay ikaw. Compare na sa imong silingan o karing silingan nimo daghang bunga pod pero mubo. Lahi po ni nga variety. Lahi po ni si ana. Daghan na man dig variety ni Bisaya nga sili. Kani oh, lahi man ning variety, oh. Kauban ni sila ganina. Yellow, may pagka-yellow samtang hilaw pa. Now, daghan sa bunga. Kani ana nahurot na sa pirok-pirok ang iyang hinog. Ganahan kay pirok-pirok kani. Okay, oh. May pagka kulot-kulot ni siya gamay. Uy, di ay laing variety. Ah, mao gyapon na may pagka-yellow. Mga may pagka-yellow kaya bantay mo. Lahi siya aring usa nga akong gi-picture nga green gid siya na samtang hilaw pa, green ang iyang bunga. No, green. O, daghan na kay buwak. Duha ra ni sila akong nakita diri, di po usa, oh. Oh. Ah, hinog. Namunga na green, oh. Okay, thank you very much. Click like. Sili farm. Naa ra ba tay bagong area ang atong tamnan og sili? Nga ato tong i-intercrop og batong para natay ma-harvest every week. One month naman batong. Dali ra pud malignas. Bye bye.